terrorism in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Aniya na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, upat patay, unom angol, human mabanggang usa ka pick-up sa Lamitan City, Basilan nga sakay ang mga empleyado sa usa ka construction company. Mga tag-iya og sakyanan nga nag-illegal parking sa San Antonio, Agdao, Davao City, gi-isyuhan og ticket sa CTTMO. Sa detalye sa atong mga balita, upat ang patay, unom ang angol, human mabangga sa puluan sa kahoy ang usa ka pick-up nga sakay ang daghang empleyado sa usa ka construction company sa Lamitan City, Basilan. Pero imbestigahan pa pag-ayo sa mga pulis ang tinuod nga hinungdan sa road crash, hilabi na nga engineer ang usa sa mga naangol sa insidente. Ani ang report ni Grace Alcunaba. Gitapukan sa mga tao kining usa ka pick-up nga puwerteng lumpinga human mabangga sa punuan sa kahoy sa Barangay Colonial, Lamitan City, Basilan, bandang alas 7 kagabi, Setyembre 25, 2022. Makita sa picture nga anaa pa sa sulod sa pick-up ang mga sakay samtang uban anaa na sa kalsada, nagyaka nga nagkadugo. Base sa inisyal nga investigasyon sa kapulisan, gikan sa lungsod sa Tuburan ug padulong sa Barangay Ulami, Lamitan City ang pick-up sakay ang napulo ka mga tawo. Dihang pag-abot niini sa Barangay Colonia, giingong kalit mipabulhot ang makina ug dili na makontrol sa driver. Hinungdan nga nabangga kini sa punuan sa Makugani. Tulo ka mga sakay ang namatay diha-diha nga sila si Joel Ramos, Rolando Awing ug ang driver nga si Rodel Mendoza, samtang si Christian Manalo ang namatay sa hospital. Unom ang naangol sa insidente nga gipang dala sa hospital, nga gipang ila nga sila si Eric Taiko, Carissa de la Merced Camohoy, Musliham Musadal, Puyo Amilin, Lester Fernandez ug engineer Janry Kenyal. Ug ang mga biktima empleyado sa Binram Construction. Gipasalig sa kapulisan sa Lamitan nga imbestigahan pa nila og maayo ang insidente aron matino ang tinuod nga panghitabo. Grace Alcunaba, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe. Duha ang patay, 8 ang angol nga sagad mga estudyante human gidaro sa truck ang 12 ka mga sakyanan ug mga pedestrian sa highway sa Tupi, South Cotabato. Ang truck na ay kargang container van nga giingong nawad-an og brake ug milampur na sa daghang tao ug mga sakyanan. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Sa cellphone video nga kuha ni Jeff Franz Faldas Gayo, makita nga nadumbulan sa 10-wheeler truck ang likod nga bahin sa pula nga kotse. Makita sab sa video nga sutoy kaayo ang dagan sa truck samtang gidaro ang kotse. Sumala sa mga nakakita sa insidente, kusog ang dagan sa 10-wheeler truck ug kutob sa nalabyan nga mga sakyanan na dasmagan. Apil sa gidaro sa truck ang mga pedestrians. Natigayon ang insidente sa National Highway sa Proc 1, Barangay Poblasyon, Tupi, South Cotabato, pasado alas 5 sa hapon nitong Biyernes, Setyembre 23, 2022. Sa investigasyon sa Tupi Municipal Police Station, parehong ideklarang dead on arrival sa ospital ang mag-amahan nga giilang sila Jamaluddin Makasahe, 28 anyos ug Sanaiden Makasahe, 4 anyos kinsa sakay sa top-down nga motorsiklo. Samtang 8 ang natalang naangol sa insidente nga sagad mga estudyante sa Southeast Asian Institute of Technology Incorporated nga naadapin sa kalsada niya tungtungura kay bag-o pa lang nang gawas gikan sa ilang klase. According sa investigation, ang 10-wheeler truck na ito po is traveling from General Santos City papunta ng Coronadal City. Loaded with one container van, more or less, may laman ng 16 tons. And upon reaching dyan mismo sa National Highway, malapit dyan sa isang sa paaralan, nagkaroon ito ng brake system malfunction.
Sa investigasyon sa kapulisan, gikan sa General Santos City ang truck ug padulong unta sa Coronadal City apan pag-abot sa inesgutang lugar, giingong nagka-malfunction ang brake system niini, hinungdan nga gipangdaro ang daghang sakyanan. Sa record sa Tupi Municipal Police Station, 12 ka mga sakyanan ang nalambigit sa karambola. Kasong reckless imprudence resulting in double homicide, multiple physical injuries and damage to property ang atubangon sa driver sa 10-wheeler truck nga giilang si Albert Zambrano, 26 anyos, residente sa Purok Upper Maligaya, Barangay Poblasyon, Tantangan South, Cotabato, kinsa naa na karon sa custodial facility human ni palawom sa medical examination sa Tupi Municipal Hospital. Gipang tambalan na sa nagkadaiyang ospital ang mga naangol sa insidente. Pahimangno sa mga otoridad sa mga motorista nga kanunayng sundon gyud ang mga balaod trapiko ug mahimong responsabling driver. Kanunayng i-check ang sakyanan una mo biyahe aron malikayan nga makaaberya aron malikayan ang susamang insidente ug aron dili mabutang sa peligro ang kaugalingon ingon man makaangin ug laing kinabuhi. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. Girombo sa tropa sa City Transport and Traffic Management Office kon City TMO o mga barangay officials sa San Antonio, Agdao, Davao City ang mga eskinita sa barangay nga naay mga sakyanan nga gireklamong nag-illegal parking. Mismong si Kapitan Eduardo Alterado, Kagawa Dodong Kapuyan o mga personahe sa City TMO ang nagbadlong o nangsita sa mga tag-iya sa mga sakyanan o gi-isyuhan og citation ticket tungod sa illegal parking. Lakip kini sa road clearing operation sa mga otoridad gilusa diatong Biyernes, Setyembre 23, 2022. Ang aksyon sa mga otoridad tungod sa reklamo sa mga residente sa lugar batok sa mga tag-iya o mga sakyanan nga nagparking sa kalsada bisan piot ang dalan ug maglisod og responde ang mga otoridad hilabi na kung adunay emergency sama sa sunog. Gigarantiya sa Department of Public Works and Highways kon DPWH Region 11 nga ma-repair na ang Panabo Santo Tomas kon Tadeco Road sa Davao del Norte nga gibansagang The Killer Road tungod sa daghang vehicular accident nga naay maangin nga kinabuhi. Ani ang report? Ayuhon na ang dugay ng gireklamong Panabo Tadeco Circumferential Road o mas nailhang Tadeco Road. Kini ang gipaniguro ni Dean Ortiz, ang spokesperson sa Department of Public Works and Highways sa pakikihinabi kaniya sa Newsline na tumilabayng adlaw. Pero by next year, we have already allotted 210 million to cover hopefully to cover the 7-kilometer stretch. Kay lahi naman ang sitwasyon sa dalan sa una o sa karon. So we are hopeful na by next year masugdan na nato the soonest possible ug mahuman po dayon nato. Ang Tadeco Road, gidagnayan na sa mga tao Killer Road tungod kay daghan ng kinabuhi ang nakalas tungod sa disgrasya sa nahisgutang lugar. Dugay nang nag-antos ang katawhan ug ang mga motorista sa nahisgutang dalan. Og naundangan kini matud sa DPWH kay walay migawas nga pondo alang sa ilang repair and rehabilitation. Kay wala pa mo gawas ang pondo. Unsa bay ginahimo sa DPWH aron magamit nga luwas ang karsada. Sa karon nagapangayo lang kita og pasensya sa kay we have no fund to work on, but what we are doing is that gina-maintain nato ang dalan every now and then. Ang atong mga personnel are always on standby para ayuhon kung unsa man na part sa dalan ang nailibaong para dili siya mahimong hassle sa mga motorista o maging safe pod para sa tanan. Ang tanang proyekto nga mogawa sa DPWH, appeal sa National Expenditure Programs kon NEP ug ang tanang plano gikan sa Department of Public Works and Highways Regional Offices. Ang pondo alang sa Tadeco Road ug sa Tuganay Bridge na-appeal na sa proposed 2023 national budget nga unod sa General Appropriations Act for fiscal year 2023. Og mahimo lang magamit ang pondo sa panahon nga pirmahan na ni President Ferdinand Marcos Jr. ang nahisgutang balaod una mahuman ang Disyembre sa kasamtangang tuig. Ang tanang proyekto sa DPWH og sa gobyerno gipunduhan gikan sa buhis sa katawhang Pilipino ug walay ni bisan kinsang politiko ang dunay moralidad nga muangko niini aron iduso ang ilang pangalan ug ilang interes aron makakuha og boto kanatong mga Pilipino. Edith Kaduay, Newsline Philippines. Stay safe! At tangi! Mga mag-uuma sa Label, Sarangani Province nakadawat og fertilizers vouchers gikan sa DE12 og DepEd Mati City.
nakadawat sab og 35 ka mga desktop computers gikan sa LGU. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizens, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric o luyang dilaw ang nag-unang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Enroll now at Lyceum Philippines University Davao Campus. Courses offered: College of Health and Sciences, BS Medical Technology, BS Pharmacy, College of Business and Accountancy, BS Accountancy, BS Administration, BS Management Accounting, BS Customs Administration, Bachelor of Arts and Sciences, Bachelor of Multimedia Arts, Bachelor of Forensic Science, College of International Tourism and Hospitality Management, BS Hospitality Management, BS Tourism Management. They also offer junior college and the following courses: Now, LPU Davao offers Air Academy Drone Flight Training Program. Choose to take the lead. Choose LPU Davao. Enroll now. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. This portion is brought to you by Double Light and Power Company. Hapit gatos ka mga mag-uuma sa Alabel, Sarangani Province ang nakadawat og fertilizer vouchers. Moabot sa 80 ka mga mag-uuma ang nakadawat og corn fertilizer voucher gikan sa Department of Agriculture Region 12 kaganihang buntag. Natigayon sa poblasyon Barangay Covered Court ang distribution niini. Sumala sa DA Region 12 anaa sa tag 2,000 pesos ang kantidad sa fertilizer vouchers. Sumala ni OIC Municipal Agriculturist Giselle Hestopa, nahimong posible ang tanan tungod sa
sa sistema sa registration sa munisipyo sa Alabel. Kuyog sa Municipal Agriculturist OIC ang ubang opisyal sa lokal nga gobyerno ug ang presidente sa Alabel Municipal Fisheries and Aquatic Resources Management Council. Nagpasalamat ang Alabel LGU sa mga mag-uuma sa lungsod sa ilang paningkamot sa pagpananom. Dako ang nahimong kontribusyon ni Inis Kalambuan sa lungsod. Apil sa gipasalabatan sa lokal nga gobyerno ang DH12 sa padayong suporta ni Inis sa sektor sa agrikultura, hilabi na sa lungsod sa Alabel. Kapin 20 milyones pesos nga kantidad sa cheque ang gidonol sa lokal nga gobyerno sa Panabo City sa Davao del Norte ngadto sa upat ka mga kooperatiba. Gipahigayon ang mass turnover of checks sa lokal nga gobyerno pinaagi sa City Agriculture sa New City Hall sa JP Laurel Kaganiha nga gilangkuban sa Katipunan Small Coconut Farmers MPC Integrated Multi-Ventures of Barangay Cacao Consumers Cooperative, Marifil Farmers Multipurpose Cooperative ug Davao International Airport Cooperative. Matag kooperatiba nakadawat og 5.5 million pesos gikan sa pondo sa Department of Agriculture alang sa Integrated National Swine Production Initiatives for Recovery and Expansion con Inspire Program pinagi sa Farm Clustering and Consolidation Project. Sa mensahe ni Panabo City Mayor Jose Relampagos ngadto sa mga benepisyaryo nga unta ampingan ang kwarta nga gihatag kanila og gamiton kini sa maayo aron makahatag og kalambuan sa matag usa. Midunar og 35 ka mga desktop computers ngadto sa Department of Education Mati City Division ang lokal nga gobyerno sa Mati. Gihimo ang turnover ceremony sa flag raising kaganihang buntag Setyembre 26, 2022 sa City Hall compound. Alang kini sa mga eskwelahan nga nanginahanglan, 17 ka mga eskwelahan ang makabenepisyo niini nga ang uban nahimutang sa mga lagyong barangay. Sumala ni Assistant Schools Division Superintendent Josie Bolofer, dakong tabang sa mga learners ang nadawat nila nga mga computer silabi na sa pagtuon sa mga bata. Gawas sa mga desktop, nakadawat sab ang DepEd Mati og 3 ka mga electronic tablets, 19 ka mga air conditioning units, 1 ka armchair og 177 ka mga health supplies. Netong bulan sa Hulyo ning tuiga, nakadawat sab ang DepEd Mati City og 350 electronic tablets gikan sa lokal nga gobyerno nga mao isaad kaniadto ni Mayor Michelle Nakpil Rabat panahon sa eleksyon. Kadto naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang mga balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph. Sa Facebook page, Instagram newsline.ph ug sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Masundan usab ninyo pinagi sa pag-subscribe sa YouTube channel sa Newsline Philippines. Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!